Good morning! Kamusta mo tanan? Angel! Angel! Nga may buntag guys. Angel! Nga may kakanan rakas o buntag guys. Angel! Bakit sa mga baby? Pasusadaw pa ni Angel! Guys, nga may kadukal. Lihok ini kabuntag. Exercise. Exercise. Agay! Ayaw! Sige ah. Bunak na pod! Oh, pastilan. Lagi sa kakin. Angel and dawn. Pamay mga panudlay guys. Pamay mga panudlay. Yung bunak man, ibig mga lapak ko ron. Yung bunak tinood. Morning guys! Okay, kagwa si Maken. Mahawtanin Jo. Sa dumi mahaw kay mo dengan mis mga estudyante pamahaw. Waro kasang hugasun. Waro kasarag hugasun. Morning! Nga na may kasubuntag magkalanrakas sa kagi niya. Mga estudyante. Ako no, kita guys. Hi! Hello! Kita ma. Oh, hello! Ano guys? Hukas pa sa weekend kaya magkaon na nag-short raw na. Sige na mga ano to. Sige na Ken, nana ka Ken. Lingkod. Mahaw guys, mahaw. Nga na may buntag guys. Kagubot. Ay, pastilan gino ko. Galaman basta kay lingaw ka mga chikiting. Sila papa na. Ha? Dapat dapat. Butang ni, adulin ko dari bigay basa biti sa basa di. Oh, di mali ay. Sige na, mahaw. Baby, wa pay ininit. Sibag na kanjag magwanas pa pag ininit. Mayok aga mang baby Kim guys. Nga naman na Oreo. Saba man ka Oreo. Good morning, good morning. Putsada. Lemon. Panda. Bugay. Sarap uban. Silam. Bakit ang ingay-ingay mo dyan? Bakit ang ingay-ingay ni Oreo ha? Ang ingay-ingay naman nasabod di ay pastilan nasabod. Amo na isang ipalitan og hukot guys. Kay maglaag lagi ito sa karsada simba ko unsang maligsan. Tay sabi. What sa? Tisa. Hindi ko nang hukot kay maglakaw man. Magsilmig maglaag kay mas ligsan datong karsada. Na. Kawawa ang bibi, maligsan, no. O yan no, naraka. Dana ka ha. Haraka biha. Mahaw mga chikiting. Na guys, na sinabaw. Fish. Hello. Na, kabuhi na. Milk ni Kim. Wana diha. Tura. Milk ni Kuya. Kim. Milk ni Ari ka Kim. Sibag. Okay. Ha? Diara. Minum na milk langga lang. Tari. Umutang nila. Lagi mo kuya, gatas. Gatas sa mga chikiting. Chikiting-ting. Nga guys kay. Ano? Mahaw guys. Mahaw tanin jong tanan. Ano to? Hiya. Ako na. Ang na, mahurot na. Bugangan pa. Hugta na ha. Okay. Hugta na ha, baby ha. Kim. Hindi mo kinalikin kay alas 7. Hapit na. Alas 6 na kapin. So, mahamig sa jo guys. Kay, harong makasaga mahugasan ka. Nagbunak na pagkalibutan. Imis manglaba kong tiwas ron. Pastilan. Uwan na pod. Uwan naman pod guys. Ito ka sa gawas. Ini tabi. May migas? Oh my god. May migas. Dugangin mo luto, Ken. Luto ni mo. Mahaw tanan guys. Mahaw pa din. Mahaw kuya. Kuya ka magtungko man. Comfortable man sa magtungko. Sa may mo, fish?
What do you want? Fish? Oh, fish. Ang ulam ni Kim Kim, guys. Fish. Ano, papi? Oh, very good. Ganahan ng fish ang bibi. Ano, Antanin Jong. Oh, guys. Ano limang kontin? Yung nanay mong gapas, bi. Kaya maintan mong tiyan, Kin. Karong, di mo sila hangin ng tiyan. Guys, no. Lami man dyan mo inam og ininit ni kabuntag karong di pang panuthon. Sa man ni maligo sila. Travel pa, hangin. Nang lang yung jacket, bi. Kung may mga jacket ninyo, kung may padang atlet, isipin. Puno ko gabi, Ima. Puno ko. Mga guys. Ikaw. Masa guys, isda. Wala, haman na rainbow, bi. Wala na rainbow, guys. Ito rainbow. Klaro ba? Huwag di man makita. Ay, nakita di ay. Hala, tanawa guys. Kita ninyo ang rainbow. Ha? Wow, mantugar arang singgit ni Kim Kim. Ito man rainbow dyan nakitaan. Ito Wow. Gabi, Ito nice ka dyan no. Wow, ang kanais ka rainbow guys. Ito Kita mo na kaso. Wow. Tara guys to. Ito padung. Kaya oy. Panas kuya Kinkin. School na guys. School na kuya. Agbibi na bilin. Hindi pa ko iskay, luba pa. Sihan. Diba pa mag-school na nas doon nato. So nalaman ha. 4 years old na naman. Daan hirata sa tuon ha. Tuon tag suwat sa imangan. Tuon taog color. Tuon taog mga shapes. A few moments later. Niuto tanin ko guys. Diyan nila uwi nga batong. Kuya dali na. Dali na kami school na. Busy? Kuya. Busy cellphone? Dali na kuya. Busy? Na naman sila GC sa ilang eskwelahan guys. Sa ilang room. Na ilang group chat. Gigamaan sila silang maestro. Busy, kuya ma. Busy nas kuya. Basta lang. Busy, dua-dua. Butangi. Go. Ito guys. Ito, mga bebe. Ang bebe namin, ito ang bebe namin, Kinkin. Patang niya na ma. Oh, patay name the Father. The name of the Father sa ako naman. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Jesus, sa mga pagkaon. Tama pa, papa. Man ako. Pamapod pa pa ko, no? Ikaw po, mama. Mana? Nag-thank you na kong Jesus. Pangawa ko tita. Pako na kita, guys. Saan man na? In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yung mo, papa. Manipod. Nantanin to guys. Siyempre ito da. Nilaw oy og day inan-unan. Yummy. Right, kita, oy. Inan-unan guys da. Mikado. Ano-un. Wow, yummy. Sige tayo, butangin ng rice imong luto. Nahiya. Di ka kamao. Tangan tag rice guys. Kunin sa kamao. Yung naman, di horot naman. Butangin ka sa sabaw kay dahil nilaw oy da guys. Ang lami ka itong nilaw oy. Ay, papa. Kaan mo. Kulay. Nako mo. Tamis sakla guys. Rabbit, rabbit. Tamis lagi dahil batong. Tamis. Amin. Saw-saw daris ko guys dia. Saw-sawan nga may sili. Lagi Yo eh. May. Ready na kuya, ready na. Grabe kuya ga. Pag binutan sa eskwela ya ha. Binutan sa eskwela ha. Bye-bye, amping. Grabing sexy. Habi, ito bang sabi, madam? Shush, ginawa ko. Shush. May init. Grabing sexy ha, ay. Shush. Shush, tabangan. Sexy ha, oy. Sexy ha, Kim, oy. Guys, mato sa may merkado ka rejot, guys. Ano ba na madam? Grabing sexy ha, mag-amang dalaging ding, guys. Murag, butterfly nagdagandagan. Purmaat. Tangi. Tarang kayo magbang na imo shades. Kapalit sa shades balik 35 guys. Ha.
Ay, mo palit miss mga notebook sa mga kuyas. Kuya. Kuyas. Kuyas. Di ko, papa. Di ka nasparir. Iya pa. Diyan, grabe. Pusing. 1, 2, 3, pusing. Tank. Diyan. Tank. Tara nga. Tank. A few moments later. Balik ko nung hilari. Tara mo nigi pangita no. Kuha. Red. Red. Ito ka buok ang kuwang gayel. Ano po. Pwede na puli ay. Ito na itulog. Mapi. Mapi. Sayang. Tara guys. Ito. Then na guys, palit na sa day roller, kompleto na siya, day protector, day triangle, hani pa ni uban. Na kumpas, day put, way blue, mabadjot, way color blue, daning kumpas, puro man pink, pwede na ni. Pink man, pwede na ni. Mas kaya na Na notebook ni kuya din na red, ngayon lang ipangita. Kuha. Kompleto na. Okay. So, wata na yung bayaran guys, kay arong, madana na nato. Tag 25 ag each sa ano guys. Ice cream. Ice cream kuno. Sama ice cream Asa? O may color na. Ini ba? Na yellow? Lali na. Dako, lar. Ana ra, isa. Dira ba isa? Kana ray mo be? Kana isa guys ice cream, di. Twin pop, siya grabe naong ga marag naong ice cream. Para ka pabrihin papa. Pabrihin papa. Wow, lumiya uy. Lumiya malakim. Wow. Hindi ko tuloy na basa na ko eh. Lumiya uy. Ni abi. Nagsatat, huwa man namin. Ito na sabi. Baga agdag guys kawan nang napod. Pastilan. Pag ani minahumasa mo labang kuha napod. Diyan. Hina lang. Hinay kay gabing lami kay anan. Ug atang perikagwak na ni uy. Atang man sa datis. Parsada. Lami ka mga gyanan guys. Bitaron kani kuan. Init. Abig dagum guys ra magaa. Pastilan. Pura kabagas isang naong sige panaot. Sige daot-daot ana. Pura kabagas isang naong guys tanawa. Magtag-um. Pastilan ginuko. Ano ba yan? Bundak na siguro ni. So sino ko purmas nagkaan og ice cream naunsa na grabe ng bulinga. Oh, pastilan bi tana ko bi. Ha? Abas. Brachas. So na dai mong gi. Baid lagi mong ngipon. Lagi baid lagi sa ngipon ng tartar. Daot ng ngipon. Hilig magkindi. Pero karon bawal na sa kindi nimo no. Kanalpod. Panra. Kanalpod. Kanina pod. Sama ni. Saan ka na? Baon nila kuya man ni. Ayan, jiggles nga juice. Ama na. Nasa kay tabangan sa guys, this is in tamis ba? Doktor. Tartar. Pag ilis og sinina. Dahil mes bye guys. Abot kami. Ay pakita ni Joga magipang palit ng mga gamit ni Kuya Gail. Ngayon man sa hapon nga mao ni kinahanglanan sa jang mga maestra o ilang kada subject napapalit na og mga notebook o nga gamit. Sa pito ni kabuk na dugang guys, kay to na may isang tulo, napo na tanan ilang notebook. Ang baji maninya ni ma. Sa Ang baji maninya ni. Ano ni? So kakuya na gamit ng kuya. Baji ni. So na guys, kompleto nag notebook ni Kuya Gail. So na po dia sa technical drawing ni siya guys kani na roller, na protector, na triangle. So mo na siya mga gamiton. Nakare pwed kumpas. Kung may laing color kanila lang color pink basta kanay magamit. Baji na pa na ma. Baji na ma. Kumpas 2 pieces set with pencil na may daghan nun ring lapis. So mo na siya guys, di gamiton nila. Sa mo pre siya tag 50. Ito no. 50 peso set na siya guys, mo hanggi palit. Siga. So mo na siya kompleto nag-isa ka Siga. subject niya sa technical drawing lang advisor. Sa isang mga notebook, kompleto na pud. So adto na mi pud ron sa adto meron dadto kuan guys, mukuan mi sa PSA. Karong makompleto nagkuan Kuya Gail. Thanks ka to ma'am. Isa na mama. Kompleto na ijang tanang gamit, ha? Isa na ma'am. Ma'am.
Mami. Yan na guys. Oh. Di na maglabad atong bangs. Di na Di nakuha na na. labat na. Ha? Labad. Apaan mo na skim kim? Uy, san. Di na labad. Di na labad ag. Oo. Di na. Di na ako na maglabad ako. Di na ka napalit na uban. Hanggang na pa dir. Butang na to. Kumato sa mida to guys. Kay mo request mi sa PSA ni Kuya Gail. Kay hapit na rabad sila ilang deadline. Anas pizza bus. Sana pizza ron. 26 na. Sabi parang luod sa kazan paluwi-luwi yung tao. No, naman yun, baby. Ayo. Oo, naman yun. Oo, naman yun. Ay, shush. Graan kazo ha. Anara ka ha. Aron di maglakaw ha. Kansang maligsan ka dares. Karsada na. Kansang maligsan. Kansang maligsan. Og buhian ha. Ay, shush. Garaon ka jo. Anara ka ha. Ha? Dali raman mi. Kung arami spacing kuya. Gail. Unsa uy, dala ka bingwit nagpan. Alami dai. Dali pa nagbatang gamay guys. Cha. Nanon mine and my body, my mind and my body. Cha. Hamay mo shades. Na guys, ang taod nag shades ang bata. Cha. Kupaha uy. Sayo sa ato bang. I'm a mind, I'm a body, I'm a mind, I'm a body. Tara nga. I'm a mind, I'm a body. Magtanaw ka sa may motor. Mag-request sa mig PSA ni Kuya Gail, guys. Hinay, kaya tagbungan ka dyan eh. Delikado. A few moments later. Nakatuog din tao na gamang bating kamay guys. Iya. Sige, Kim. Totoo na guys. Ako na mag-PSA Kuya Gail. Ako na may request. Nabayad may guys 390. Salamat ka na tuti. Yan na sa hinganlan. Salamat. Talaga to. Talagang tingga gamating. But na mi guys. Na miss bye. Finish na ako nagamang gipang lakaw. Okay na.